Ni masa nang sini, engon dos tire na ka. Engon dos tire nang na. Ang sini engon dos tire. Engon dos tire ka. nang mo kay duru ino. Ha. Ay nusiyaru ba. Asengba. Ha. Ay do hai ji. Nobino. Tano. Kira na niya no. Kayo tayo dubo. Kayo tayo dubo. Kayo tayo dubo. Ito lang sa ini kayo nga iso. Ay ma. Kayo sin tawri si dia. Asina mo koy na namulay rin ni tawri. Ay da seasoning edo ko sa ita. Ay da seasoning edo ko. Kay no na hey, nang ay da seasoning ni kapido kay doktori ge. Olohong ga tawri ba bordo gi mapagi mamagda ay si mana pare ay seasoning eh. Olo hong doktori ba na? Bordo gi na, mamado gi mamangda. Ay da seasoning ge. Ay da Kata ka ni. Ay na ko ay kisi. Atay na ti. Ay na to pa nubi ng program chani na. Ako nubi na na. Ay gilu sang daga lama katra. Sika to ni. Nang sa. Nang na koy nubi ay do lando. Koy nubi ay nang nubi do koy nyang ita to.